Okay, may buntag sa tanan, no? So, niya na sa ta. Magbuhat na sa ta sa ato ang pagpangamuyo, pagpasalamat, mabuntag. So, bani ko ninyo, magampo ta. Labi na tong mga akong mga tinambalan. So, karong buntaga, magampo na sa ta. Magpasalamat ta sa Dios. O, mahinaot ta nga unta. Ang ato ang adlaw karon adunay kabulahanan, kalinaw, ug panagkikugmaay. Labi na tong nagpatambal na ko dire, no? Sa akong hangyo ninyo nga uban na nato mga pag-ampo matag adlaw. So dungan ko ninyo mag-ampo ta. Kung nagkutan ning suga sa atong pagsalig pagtuo. So nga mag-ampo ta mga kaigsoon na nato, no? Sa ngalan sa Mahal, sa Anak o sa Espiritu Santo. Ama namo nga nakasalangit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka na ang imong gingharian, matuman imong pagbuot sa iyong tangkungon sa langit. Ang karon namo sa matag adlaw, ihatag mo kanamo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunluwasa kami gikan sa mga tawag. Ito na mamahan, Lord, salamat kayo sa maabot mo sa mga adlaw, sa mga kinabuhi, uban sa mga patambal na ko dire, o nagauban sa mga pagampo, tag-adlaw, hinaot ko Ginoo na ang ilang kaayuhan ng madawat, dumikan sa imuhang paghatag o paggarantiya kanila. Ug usab sa madlaw-adlaw ng pagkinahanglan sa amuang pagakanon o ang pagkabuhaton ng hinaot ng Ginoo, na di kami mapakyas ni ini. Gumikan kay mong pagsalig o pagtuo, naadihat kanimo labi na sa ilang bugtong anak ni Jesucristo. Ako pagpanambal, Lord, akong gihalad pangalagad sa mga tao pagtuo pagsalig usab kanato diin kining ako ang pagpangalagad kanila akong gihalad kinitiyak kanimo, Lord. Isip akong kinubuhaton ng kalibutan na imong tagaan o kinaadman ng imong nini nga makapanambal ko sa mga tao ug ikaw ra ang mag-aayo kanila. Kini kanang Ginoo mahitabo lang, mahimo lang kini. May katumanan, gumikan kay kini imong pagatugtan. Lord, may naot ko sa mga tao karon. Nagalantaw na ko sa Facebook sa kanunay unta kapahinungdan ko ng matag adlaw buntag pasalamat sa Dios pagkagabi dayon katulog magampo na usab kita. So minaot ko, Lord, nga unta imo kami gabayan sa kanunay. Kini Ginoo among pasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak among manluluwas sa ngalan sa Espiritu Santo.